Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon ug pahasubo usab sa pamilya Laganson, Hangad Laganson family sa pagpanaw ni Nanay Carly Laganson nga karong adlaw gilubong. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 28 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi, ug nasayod kita nga alang sa mga nahigugma sa Dios, ang tanang mga butang nagapamuhat alang sa maayo, alang sa mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kaya ang iyang mga nailhan ng daan, iya usab nga gitakdang daan aron mahisama sa hulagway sa iyang anak, aron mahimo siyang kamagwangan sa daghang mga igsuon. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Nakita nato mga kaigsuunan nga ang pinakatumong sa Ginoo sa atong kinabuhi is that ang iyang mga katawhan mahisama sa hulagway sa iyang anak nga si Jesucristo. Nagpanglihok ang Dios sa tanang mga butang aron matuman kini nga katuyuan niya. Mao kini ang eternal nga katuyuan ug tumong sa atong buhi nga Dios. Apan ang Romans chapter 8 verse 28, sayon ra kaayo nga tuuhan kung ang adlaw nagasidlak sa atong kinabuhi, kung nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Pero kung ngit-ngit ang dagan sa atong kinabuhi gumikan sa mga problema, mura og lisod kayo tuuhan kining Romans 8:28 nga giingon, all things work together for good. Nagapanglihok ang tanang mga butang alang sa ikaayo sa mga katawhan sa Dios. Atong pagadudahan kini nga bersikulo kung ang kasinatian sa atong kinabuhi bugat. Una, miingon si Pablo nga nasayod kita and we know. Pero kasagara mga kaigsunan, wa man nato mabati nga nasayod kita. Ikaduha, miingon si Pablo nga ang tanang mga butang, all things. Pero ang atong nabati mausahay, pipila lamang ka mga butang. And surely, ang pinaka-keyword ni ining maong teksto, kining pulong nga maayo, for good. All things work together for good. Apan ang pagsabot sa daghang mga tawo, sa good mga kaigsuonan is happiness, kalipay, himsog nga panglawas, pagkauswag sa kinabuhi, ug nindot nga dagan sa negosyo. Well, maayo man kining mga butanga, apan ang maayo nga tumong sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan, labaw pa sa pagkamaayo nga naa sa hunahuna sa mga tawo. Limitado manggod ang pananaw sa mga tawo. Mao nga gipasabot sa Romans 8:29 nga ang pagkamaayo nga tumong sa Ginoo nga mahitabo kanato is that kita muliwat sa kinaiya sa iyang anak nga si Jesucristo, that we will be conformed to the image of Jesus Christ. Now, bisag unsang mga butang nga makapahimo natong liwat kang Jesus, maayo gayod ka na. Ug naghatag kini kanato og bag-o gayod kaayo nga perspektibo mahitungod sa mga trahedya ug mga suliran sa kinabuhi. Kabahin di ay kining tanan sa plano sa Ginoo aron ang atong character, ang atong kinaiya mahulma diha sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Now, nganong kini nga statement tinuod man gayod. Ug unsaon man nato sa pagsayod nga kining maong saad tinuod gayod kayo. Ang tubag giingon sa atong teksto sumala sa iyang katuyuan. So kini nga statement tinuod gayod
in the light of God's purpose with respect to us. Nga iyang mga katawhan, it's not as long as we love God, kini nga statement tinuod man, but we are called according to His purpose. Gitawag kita sa Dios sumala sa iyang katuyuan. It's not as long as I love God, as long as I am in the state of faith, all things work together for good to me. No, all things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Sumala sa iyang katuyuan. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Understanding God's foreknowledge. Atong sabton kining giingon sa Biblia nga ang Dios adunay nagunang kahibalo. The Greek word is proginosko. Ang pasabot niining pro, naguna mga kaigsunan, and ginosko means to know, nasayod. So nagunang kasayuran. And the whole thing means to know about something prior to some temporal reference point. For example, nasayod ikaw sa usa ka panghitabo bisan og wala pa kini mahitabo. So you have foreknowledge. O kining proginosko mga kaigsunan, nagalarawan kini sa walay katapusang tumong og katuyuan sa Dios nga iya gayong gitakda ng daan sa wala pa matukod ang kalibutan. Mao kini ang pinulungan sa Biblia. Something foreknown is not simply nga adunay kahibalo ang Ginoo mahitungod sa usa ka butang. Tinuod man kana pero mas labaw pa niana ang meaning. Adunay kahibalo ang Ginoo sa tanang mga butang, gumikan kay iyang gitakda ang tanang mga butang. Siya ang nagdesisyon sa tanang mga butang nga mahitabo sa kasaysayan sa kalibutan sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Dili day ingog gaatang lang ang Ginoo, gatan-aw gasudong lamang kung unsay mahitabo kanato and then mo react siya. Dili. Ang Dios sumala sa pagpailaila niya sa iyang kaugalingon sa balaang kasulatan is that siya ang nagtakda sa tanang nahitabo ug mahitabo pa sa atong kinabuhi sa kasaysayan sa kalibutan sukad pa sa pagtukod niini hangtod sa katapusang kapanahunan. Of course, dili nato kini masabtan gumikan kay labaw gayud kaayo kini sa atong panabot mga kaigsunan. For example, Acts chapter 2 verse 23 gidescribe ang atong Ginoong Hesukristo niini nga teksto nga gitugyan aron ilansang didto sa cross, ang giingon sa Biblia, by the determinate counsel and foreknowledge of God. Pinaagi sa determinado na gayod nga katuyuan sa Ginoo ug sa naguna niya nga kahibalo. So, ang iyang mga pagpanglihok mga kaigsuunan, wala niya kini giplano gumikan kay nasayod siya nga mahitabo kining daan mao nga nagplano na siya. No. Ang Ginoo gayod mao ang nagtakda sa tanang mga butang. Nasayod siya sa tanang mahitabo gumikan kay siya ang nag-decide, gitakda na niya ang tanang mga butang nga mahitabo sumala sa iyang katuyuan. Adunay mga tawo nga muingon nga nakahibalo naman gud ang Ginoo nga kining mga tawhana mutuo kaniya, musalig kaniya ingon nga Dios ug manluluwas, mao nga iya dayon silang gipili kay nasayod man siya, iya mang nahibaw-an. Dili kana ang giingon sa Biblia. Ang tataw kayong gitudlo sa Biblia sa wala pagani matukod ang kalibutan, sa wala pa mahitabo ang tanang mga butang, aduna nay gipiling mga katawhan ang Ginoo nga iyang pagaluwason ug mahimong makadawat sa iyang grasya sa kaluwasan kapasayloan. So kinahanglan nga ato kining ilhon mga kaigsuonan nga dili na nato kini sapayan pang ipasabot og duro gumikan kay ang kaalam sa Ginoo mas labaw pa kaysa atong kaalam ug ang iyang katuyuan mas labaw pa kaysa atong katuyuan. Matud pa sa Romans chapter 11 verse 2 ang giingon dinhi, wala gisalikway sa Ginoo ang iyang katawhan nga nailhan na niyang daan. So you see, nailhan ng daan sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Nailhan na niyang daan gumikan kay gipili na niya silang daan nga mahimo niyang mga katawhan, nga mahimong recipients sa iyang saving grace. God foreknew that Israel would be His people, and yet later iyang gituman ang iyang gidesisyonan ng daan
nga iyang gipili ang Israel pinaagi sa iyang kaugalingong kabubuton. So it clearly suggests planning ahead of time. Dili lang knowing ahead of time, but planning ahead of time. Walay makapakurat sa atong buhi nga Dios. Ang iyang mga desisyon, mga kaigsuonan, wala kini nag-agad sa atong mga actions ug sa atong mga decisions. Ang Ginoo, ang iyang desisyon niya. Walay nagtambag kaniya, walay nag-influensya kaniya. Apan bisan pa niini mga kaigsunan, wala kini nagpasabot nga ang mga makasasala dili niya pagasilutan ug walay tulubagon. No, gitakda na sa Ginoo ang mga butang nga mahitabo apan ang mga makasasala nga nagbuhat sa mga butang nga dautan nga nahitabo panilngan sa Ginoo. Manubag sa ilang mga sala. For example, sala man gyud kaayo ang paglansang kang Kristo dito sa cross. Kay gipakita gayud nila ang pagdumot nila kang Kristo. So Jesus Christ was delivered, He was crucified according to the determinate counsel of God. Mo kini giingon sa Acts 2:23. And yet ang mga Hudiyo nga milansang kaniya didto sa cross nanubag panilngan sa Ginoo sa katapusang adlaw. Another example is that nagsaad ang Ginoo sa Roma Kapitulo 10 versikulo 13 nga si bisan kinsa ang mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. And yet ang giingon sa Ephesians 1:4, gipili na niya kitang daan diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan. So aduna nay gipili ang Ginoo sa wala pa matukod ang kalibutan, pero moabot ang panahon nga ang gipili sa Dios sa wala pa matukod ang kalibutan, sila mismo ang mo-decide nga mutawag sa Ginoo, mutawag sa iyang ngalan alang sa ilang kaluwasan. Of course, dili nato kini masabtan ang atong limitado kaayo nga utok, mga kaigsunan, dili gayud makasabot sa kamatuuran sa pagpili ng daan sa Ginoo alang sa iyang pagaluwason ug sa responsibilidad sa mga tawo nga maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo, mutawag kaniya alang sa ilang kaluwasan. Gitudlo sa Biblia kining duha ka kamatuoran. On the one hand, ang Ginoo nagpili ng daan sa iyang pagaluwason sa wala pa matukod ang kalibutan. But on the other hand, kinahanglan ang mga katawhan maghinulsol ug musalig kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Kay sa tinuod lang, gitudlo kining duha ka kamatuoran sa Biblia kinahanglan nga atong pagadawaton. Ikaduhang punto, understanding God's predestination. Atong sabton ang pagtakda ng daan sa Dios. Mubalik kita sa atong teksto sa Romans chapter 8 verse 29. Ang giingon dinhi, kay ang iyang mga nailhan ng daan, iya usab nga gitakda ng daan aron mahisama sa hulagway sa iyang anak, aron mahimo siyang kamagwangan sa daghang mga igsuon. Now, diining verse 29 sa Romans chapter 8, ang giingon ni Pablo, mga kaigsunan, is that gitakda ng daan sa Dios ang tanang mga mahitabo sa iyang mga katawhan sa tanang kapanahunan bisan pa sa umaabot. Ug mahimayaon gayud kaayo kini nga butang, gumikan kay mahimo kitang susama sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. We will be conformed to His Son. So ang predestination, mga kaigsunan, kining pagtakda ng daan sa Dios, dili nato kini kahadlukan nga doktrina. Gumikan kay maayo ang tumong ug katuyuan niini nga kitang tanan mahimong susama sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. God is in control. Siya ang nagkontrolar sa tanang mga butang. Aduna siya'y plano alang sa imong kinabuhi ug alang sa akong kinabuhi. Ug matikdi, mga kaigsunan, dili ang atong pagtuo mao ang naguna, mao nga gipili kita sa Dios. No, gipili ng daan kita sa Dios, mao nga iya kitang gihatagan og pagtuo aron motuo kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Mao kinibut pasabot sa predestination. Nagtudlo kini kanato nga ang Dios ang supreme historian sa atong kinabuhi. Siya mooy nagsulat sa tanang kasaysayan sa kalibutan. Wala pa gani kini masugdi ang kalibutan. Gisulat na sa Ginoo ang tanang mahitabo sa kasaysayan sa kalibutan. For example, Acts chapter 4
Verse 27 and 28, matikdi ang doctrine of predestination niini mga kaigsunan. Ang giingon dinhi, tungod kay tinuod gayod nga niining syudara, adunay nagtigom batok sa imong balaang sulugoon nga si Jesus, nga imong dinihugan, parihong si Herodes ug si Poncio Pilato, kauban sa mga hintil ug mga katawhan sa Israel, aron buhaton kung unsa ang gitakda ng daan sa imong kamot ug plano nga mahitabo gayod. So gibuhat ra di ay sa mga Hudiyo ug mga hintil ang ilang gibuhat gumikan kay giplano na kadto sa Ginoo nga mahitabo gayod sa wala pagani kadto mahitabo. Apan wala gipugo sa Ginoo ang mga dautan nga katawhan nga mubuhat sa usa ka butang nga dili nila buot nga buhaton. Of course, ilang gipatay si Kristo kay mao gayud kadto ang ilang buot nga mahitabo mga kaigsunan. Gadumot sila ni Kristo. Apan wa sila makarealize nga kadtong mga butanga gitakda ng daan sa Ginoo nga mahitabo alang sa pagtubos sa mga katawhan sa Dios. So dili nato kini masabtan sa tiunay gayud kaayo mga kaigsunan. But the Bible clearly tells us that nothing happens by accident. Wala gayoy aksidente sa mga panghitabo niining kalibutan na giplano ng daan sa Ginoo ang tanang mga mahitabo. Acts chapter 2 verse 22 and 23 once again. Ang giingon dinhi, mga katawhan sa Israel pamatia kining mga pulunga. Si Jesus nga taga Nazareth usa ka tawo nga gipamatud-an diha kaninyo pinaagi sa bantugang mga butang sa Dios ug mga kahibulungang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kaniya diha sa inyong taliwala sama sa nasayra ninyo mismo. Kining maong Jesus nga gitugyan sumala sa lig-on kaayong plano ug unang kahibalo sa Dios. Iniyong gilansang o gipatay pinaagi sa mga kamot sa mga tawong makasasala. Again, matikdi mga kaigsunan ang combination sa predestination, pagtakda ng daan sa Dios ug sa human responsibility, ang tulubagon sa mga katawhan. Kining duha ka kamatuoran harmoniously gayud kaayo, nagduyog gayud kaayo sa balaang kasulatan. Ug dili nato kini masabtan totally gumikan kay ang atong utok limitado lamang gayud kaayo mga kaigsunan. Ang Dios mao ang magkukulon, kita mga lapok lamang. 1 Corinthians chapter 2 verse 7 ang giingon dinhi, apan kami nagpaambit og usa ka sikreto ug tinago nga kaalam sa Dios, nga gitakda ng daan sa Dios sa wala pa ang kapanahunan alang sa atong himaya. So you see, gimension na usab niini nga passage ang pagtakda ng daan sa Dios. Ug ang buti pasabot niini is that ang kaalam sa Dios sa ebanghelyo sa iyang grasya gideterminar na diay sa Ginoo ng daan. Iya nang gitakda ng daan sa wala pagani magsugod ang kalibutan. Dili kini ingon og afterthought lamang or nahuna-hunaan lang sa Ginoo in reaction to certain events. No. Sa wala pa magsugod ang panahon, ang atong Dios non nga Amahan, iya nang gideterminar nga iyang ihatag ang iyang kaalam nga magdangat ngadto sa kaluwasan sa tanan niyang mga piniling katawhan aron sila maluwas ug muliwat sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 5, paminawan ninyo, iya na kitang gitakdang daan alang sa pagsagop ngadto sa iyang kaugalingon, ingon nga mga anak, pinaagi kang Hesukristo sumala sa tumong sa iyang kabubuton. So you see, gitakda na kita niyang daan. Verse 11, diha kaniya nakabaton kita og kabilin, sanglit gitakda naman kitang daan, sumala sa tumong niya nga nagpanglihok sa tanang mga butang, sumala sa sugyot sa iyang kabubuton. So, ang pinakatumong di ay sa Ginoo sa tanang mga butang is that siya mahimaya mga kaigsunan. Ug ang atong hunahuna gayod limitado, dili nato masabtan sa tiunay gayod ang tumong ug katuyuan sa Dios. Ug mao gani nga kinahanglan nga magpasakop kita sa Ginoo diha sa pagtuo. Now unsa man ang mga practical implications sa doctrine of election, doctrine of predestination. As long as
Naka-record sa Bible ang doctrine of election or pagpili sa Ginoo sa iyang mga katawhan, then atong makonclude mga kaigsuonan nga ang kaluwasan gasa lamang gayod sa Dios. Wa gyud tay contribution niini mga kaigsuonan. Gasa lamang kini sa Dios, maangkon nato kini kung ato kining pagadawaton. Maangkon nato kini kung mutuo kita ug musalig lamang kang Kristo ingon nga atong bugtong Dios ug manluwas. Ug ang tinuod nga pagtuo aduna gayoy paghinulsol ug pagtalikod sa mga sala. Aduna bay mga piniling katawhan ang Ginoo nga dili maluwas? Ang tubag wala. Wala gayod. Siguraduhon gayod sa Ginoo nga ang iyang gipili ng daan sa wala pagani matukod ang kalibutan, makadungog gayod sa mensahe sa ebanghelyo, maghinulsol sa ilang sala ug mudangop kang Kristo. Tungod kay magpanglihok gayod ang Ginoo sa tanan niyang mga piniling katawhan aron sila mutawag sa Ginoo alang sa ilang kaluwasan. Mugani nga excited kita nga muwali dinhi sa kahanginan. Gumikan kay nasayod kita nga adunay mga piniling katawhan ang Dios ug ang mga piniling katawhan sa Dios mao lamang gayod ang musanong sa tawag sa ebanghelyo. Tawag nga maghinulsol sa sala ug musalig lamang kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ug sa mga katawhan sa Ginoo nagpanglihok siya sa tanang mga butang alang sa ilang kaayuhan. Ug ang kaayuhan alang sa katawhan sa Ginoo is that muliwat sila sa hulagway sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. So, unsa man gayon ang tumong sa foreknowledge and predestination sa Ginoo mga kaigsunan, it's about achieving a certain purpose. Aduna siya'y katuyuan nga iya gayong tumanon. Ug unsa man kining purpose sa Ginoo sa tanan niyang mga katawhan, nga kita muliwat sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Mao kini ang tinuod nga panalangin. Mao kini ang tinuod nga kalipay. Ang mga tawo ilang gihunahuna nga ang kalipay mahitabo lamang kung daghan kag kwarta, daghan kang balay ug daghan kag kutse. Now, ang tinuod nga kalipay mahitabo nga ri kanato kung kita muliwat sa kinaiya sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Muliwat sa kaputli, muliwat sa pagkabalaan, muliwat sa pagkamapainubsanon, muliwat sa pagkamainantuson, ug kining tanang kinaiya sa atong Ginoong Hesukristo, mao kini ang makahatag og tinuod nga panalangin, tinuod nga kalipay. When the Bible says, "Blessed is the man," well, blessed is really the man who is conformed to the image of His Son, Jesus Christ. Mao nga nagpanglihok ang Dios sa tanang mga butang alang sa ikaayo sa mga katawhan sa Ginoo nga ang buti pasabot muliwat sila sa hulagway ni Kristo. Diha sa pagkamainantuson, diha sa pagkamapainubsanon, diha sa kaputli, sa kasing-kasing, diha sa gugma, diha sa kinaiya nga nagpromote og kalinaw, diha sa kalipay taliwala sa mga paglutos. So, alang sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo, mga kauban nga Kristohanon, kung wala kamo muliwat sa hulagway sa anak sa Dios, ug wala gayud kamo nagpakita nga nagkaliwat ug nagkaliwat kamo sa hulagway sa anak sa Ginoo nga si Hesukristo, then pamalandungi, basin og dili kamo tinuod nga luwas. Basin og dili kamo tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Basin og dili tinuod nga nakabaton kamo og bag-ong kasing-kasing. Mao kini giingon ni Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 5. Ang giingon dinhi, sulayin ninyo ang inyong kaugalingon aron makita kung anaa ba kamo diha sa pagtuo. Susihan ninyo ang inyong kaugalingon. O nakita ba ninyo kini mahitungod sa inyong kaugalingon nga si Hesukristo anaa diha kaninyo, gawas na lang kung dili mo makapasar sa pagsulay. So remember, we are not speaking about absolute perfection, kay dili gayud kana mahitabo ni ining kalibutana, but we are talking about general direction. Ang direksyon sa atong kinabuhi nga kita magkaliwat ug magkaliwat sa atong Ginoong Hesukristo, kay mao kini ang tumong og katuyuan sa Dios. Mao kini ang tumong sa predestination nga ang tanang mga magtutuo muliwat sa anak sa Dios.
And God is not interested in just saving us from hell. Dili interesado ang Ginoo nga luwason lamang kita gikan sa impyerno unya dadon ngadto sa langit. No. Ang Ginoo interesado nga muliwat kita sa hulagway sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Adunay nag-ingon nga nahimuot gayud kayo ang amahan sa iyang anak to the point nga determinado gayud siya nga punon ang langit ug ang yuta ug mga katawhan nga liwat sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo ang saad sa 1 John chapter 3 verse 2 is that mahimo kitang susama kaniya totally. Wala nay sala, wala nay mancha, wala nay buling gumikan sa kasalanan. Pero ang proseso mga kaigsuunan nga kita muliwat sa atong Ginoong Hesukristo nagsugod na karon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. So gipasabot kini ni Pablo ingon nga all things work together for good to those who love God. Ug naglangkob kini sa mga pagsulay sa kinabuhi, sa mga trials, sa mga pagpaputli sa Ginoo kanato, pinaagi sa mga kabugaton sa kinabuhi, because all of these things work together for good. Mao nga kinahanglan nga dili kita mahimong reklamador kung dunay mga bugat nga panghitabo sa atong kinabuhi. God is just working aron kita muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa atong mga higala nga wala pa diha kang Kristo, ayaw na paglangan-langan pa, nagkinabuhi ka karon sa kasalanan, layo ra gyud kaayo ang imong hulagway sa hulagway ni Kristo, nagpasabot ka na nga dili ka katawhan sa Dios kundi katawhan ni Satanas. Ang daotang binuhatan ug daotang tinguha nagpasabot ka na nga ang kasing-kasing na in love sa sala ug na in love kang Satanas. Pag hinulsol sa imong sala higala, dangop kang Kristo, tawag kaniya. Pangayua kaniya ang bag-ong kasing-kasing, tuuhi ug saligi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahi na ang tanan. Amen. Here is love vast as the ocean, loving kindness as the flood. When the Prince of Life, my ransom, shed for me his precious blood, who his love will not remember, who can cease to sing his praise? He shall never be forgotten through heaven's everlasting days. On the mount of crucifixion, fountains open deep and wide. Through the floodgates of God's mercy flow the vast and gracious tide. Grace and love like mighty rivers poured incessant from above, and hence peace and perfect justice kiss the guilty world in love. Let me all thy love accepting, love thee ever all my days. Let me seek thy kingdom only, and my life be to thy praise. Thou alone shalt be my glory, nothing in the world I see. Thou hast cleansed and sanctified me, thou thyself hast set me free. In thy truth thou dost direct me, by thy Spirit through the word, and thy grace my need is meeting, as I trust in thee, my Lord. All thy fullness thou art pouring, in thy love and power in me, without measure
I yield myself to Thee. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.